Deuteronomio 25. Kung adunay kaso nga husayon sa hukmanan, hukmin ninyo kung kinsay nasayop o kinsay husto. Kung ang sad-an angay latuson, pakulubon siya sa maghuhukom diha sa iyang atubangan ug ipalatigo siya sa gidaghanon nga angay sa iyang sala. Apan ang labing daghan kutob ra gayud sa 40 kalatos. Kung ipalatos siya labaw niini, maulawan siya. Ayaw sa pungi ang baba sa baka, samtang nagiok kini. Kung magtipon pagpuyo ang duha ka igsuong lalaki ug unya mamatay ang usa kanila nga walay anak, kinahanglan nga dili magminyo ang byuda niya ngadto sa laing tawo nga dili sakop sa panimalay. Ang igsuon sa iyang bana kinahanglan maoy mga sawa kaniya. Katungdanan kini sa igsuon sa usa ka bana nga namatay. Ang kamagulangang anak nga lalaki nga matawo maoy modala sa ngalan sa namatay nga igsuon aron dili mahanaw ang iyang ngalan sa Israel. Kung magdumili siya sa pagpangasawa sa byuda sa iyang igsuon, mahimong modangop ang byuda ngadto sa hukmanan tungod kay dumili man ang maong tawo sa pagbangon sa ngalan sa iyang igsuon nga namatay. Unya ipatawag siya o pakisultihan sa mga kadagkuan sa syudad. Kung maingon siya nga dili siya gusto nga mga sawa sa byuda, muduol kaniya ang byuda tubangan sa mga pangulo. Kuhaon sa byuda ang sandalyas sa igsuon sa iyang namatayng bana ug unya lud-an niya ang naong sa maong lalaki ug moingon. Mao kini ang himuon ngadto sa lalaki nga magdumili sa pagbangon sa ngalan sa iyang igsuon. Nganlan ang banay sa maong tawo, ang banay sa tawo nga gihubuan og sandalyas. Kung may duha ka lalaki nga mag-away, ug ang asawa sa usa kanila mutabang sa iyang bana o gunita niya ang itlog sa kaaway sa iyang bana, butla ang iyang kamot sa walay kakukaluoy. Ayaw paggamit og timbangan nga dili husto, ug ayaw paggamit og dili hustong sukdanan. Ang husto gayong sukdanan og timbangan maulamay gamita aron mabuhi kamog dugay didto sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Gikasilagan sa Ginoo ang mga tawo nga manlimbong. Hinumdumi ang gibuhat kaninyo sa mga Amerikanhon sa nagpanaw kamugikan sa Ehipto. Gilipot kamo nila sa dihang gipangapoy og nangaluya na kamo pag-ayo og gipamatay ang tanan nga nang limbasog nga nagsunod kaninyo. Busa kung hatagan na kamo sa Ginoo nga inyong Dios og kalinaw didto sa yuta nga ihatag niya kaninyo, puuhan ninyo ang mga Amerikanhon aron dili na gayud sila mahinumduman pa. Ayaw gayud kini kalimti.